Ang katapusan nga paghukom. Mateo Kapitulo 25, 31, 46. Kon ako nga anak sa tao mo abot na ingon nga hari, inubanan sa tanang anghel, mulingkod anya ako sa akong trono nga harianan. Ang tanang katawhan sa kalibutan tig-oman arin mo atubang kanako. Anya bahinan ko sila sa duha ka grupo sama sa gihimong paglain sa magbalantay ngadto sa mga karniro ug mga kanding. Ang mga tawo nga nagasunod kanako ipahimutang ko sa akong tuo, ug ang mga tawo nga wala nagasunod kanako ipahimutang ko sa akong wala. Ug ingon nga hari, moingon ako sa mga tawo sa akong tuo, kamo nga gipanalanginan sa Dios nga akong amahan, ang kuna ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay sa dihang gigutom ako inyo akong gipakaon, ug sa dihang giuhaw ako inyo akong gipainom. Sa dihang nahimo akong dumuduong gipadayon ninyo ako sa inyong balay. Sa dihang wala ako'y bisti inyo akong gibustihan. Sa dihang nagsakit ako inyo akong giatiman, ug sa dihang gipreso ako inyo akong gibisitahan. Anya mo tubag ang mga matarong nga diha sa akong tuo, Ginoo, kanas aka ba namo nakita nga gigutom ug among gipakaon, o giuhaw ug among gipainom? Kanas aka ba namo nakita nga nahimong dumuduong ug gipadayon sa among balay, o walay bisti ug among gibustihan? Kanas aka ba namo nakita nga nagsakit o napriso ug among gibisitahan? Ako ingon nga hari mutubag, ang tinuod, sa dihang gibuhat ninyo kini ngadto sa asa sa labing ubos nako nga mga igson, sama ra nga gibuhat asab ninyo kini kanako. Anyam moingon ako sa mga tawo nga diha sa akong wala, pahawa kamo dinhi, kamong mga tinunglo sa Dios. Didto kamo sa kalayo nga nagadilaab sa walay katapusan nga giandam alang kang Satanas og sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako apan wala ninyo ako pakana, giuhaw ako apan wala ninyo ako paina. Sa dihang nahimo akong dumuduong wala ninyo ako padiyuna sa inyong balay. Sa dihang wala ako'y bisti wala ninyo ako bistihi. Sa akong pagsakit ug pagkapriso wala ninyo ako atimana. Anya mo tubag sila, Ginoo, kanas aka ba namo nakita nga gigutom o giuhaw, o walay gidayunan, o walay bisti, o nagsakit, o napriso ug wala kami mutabang kanimo. Ug ako ingon nga hari mutubag, ang tinuod, sa dihang wala ninyo tabangi ang asa sa labing ubos nako nga mga igson, sama ra nga wala asab ninyo ako tabangi. Ug kining mga tinunglo papahawaon og siloten hangtod sa kahangturan. Apan ang mga matarong hatagan ug kinabuhi nga walay katapusan.